Dili baan. On da. Da. Lahi na kuha. Dili pa sa babae. Isu kan to Jeep. Imo Ano? Sige, mangilkil oy. Nawa na nung tong uban. Katabangan mo nakuha kanina. Dali na. Ato pahinga na yung uong. Nga na. Kalikod ba? Nga na. Pag tinarong dyan. Talikod imong uba. Nga ni. Kana. Tarong din ganyan ako. Wala naman, Jeep. Nga. Wala naman ako yung nakita. Luwag ka mo, Jeep. Dara magpadari ang uban o da kani. Agi jang iswag yung nga to sa boss. Ay, balik ko ni mo uji. Kana. Dito ka ko ang uban ko. Dili lapit ba to? Dili baan. Wingi ko ng uron na. Okay si. Minum ang mo day. Tarong. Kiss your wet hair. Duro. On da. Lahi na kuha. Dili pa sa babae. Tagak. Deserve mo yan, te. Yung mo. Kan? Dali luwag. Yan, naputol. Ayaw di ma. Jeep na ako maibot. Ito na yung Hindi mo na mao. Bis kay hapit na maibot. Ang gulwagan mo. Hawa sabi kadali ra inga na. Inga na ba? Saan pagkakita, Jeep? Mga bungobi ispatan. Atay. Yan na. Bang ba? Nagrilo-rilo ka naman. Asal na. Bukan nga na. Gato ko nino. Kiyotin ba? Iswag na to pa doon. Ano? Diri imong utok. Ano? Unsa man ni imong Oh, utok? boss? Na naman ikuan, Jeep. Na may daghang kuan piso. Nga ni din imong utok. Ayaw di ma.
butang sa Kaya nila. kay maklaro kay buti man uban. Ito man na. Yung humang ko. Ah. Sige na pala yan. Ketulog ka daw. Oo. Ang buha-buha. Bibiti, naman to ka? Nila mo? Grabe, kalamba. Uy, Dia jeep, lipit jeep, kadali ra sa jeep. nukang mo dyan. Salamat. No, may sagol itom. Mo nakaluwagan ka man. Itom puti ba? Diri ano jeep niya? Ha? White and black. Napa to diri Ah. Yung tingong ko dyan. Si Jeep. Sorry. Puro ako nag... Ang katula na. Ang katula na. Kasi Sige magka putol. Iya ba na? Ani sudan ang ganay niyang pisto. Wa ka drama oy. Anjo lagi pumutong Iya sa na. sanino. Iya na. Ara ng kuhan dyan. May maray.